Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miyag live tanok man sa giyang kaya page tano. Ayap mana kepetano sa orasi manto na giyang kaya Sheikh tano. Si Sheikh Magister Muhammad Ismail. Si siya kami panayaman to sa Al-Jami'a Al-Urduniya. Miyag live tano kauban na may bigay niyan raktanop man na may tawa tutulan kuan na ini ba ke kuan tano sa guna na kuan ibigay tano ron so suara Sheikh na Pagkairon na berasan wallahi ngaya doktor tano si biasa nawaror kay Hasan Tahir imumuli doktor sa kuan yung utoy sa mga jamia sang kaya Ordon betul sa Jamiat Al-Yarmouk. Okay. Na reduktor. Ako po ini sina ko bin nakibya kana kuan na ana sa mga gedra na miabot ya kan sa semua miabot ya na tiyan utwa an-nisa'u masani'ur rijal. Okay. So mga babay na aya dito ang siko mga mama. Masyaallah. Owan. Ana ditaruban na mapiya. Pamako dito to di pamikiran na pamana sumababay dito ang mga mama. Kay almabuy gira ko na mga piyang adedaywa na mga mama si naitsi ko kapag gagama gusto sa laoron na pagilitan na miyang bitong nabubay kaso inayan. Udi so inayan na si bubay niyan. Okay. Sama no to na sububay na malay sangan si ko kapagingid. Aray doktor. Kuan. Ay barate naging to tutula. So Imam Ahmad bin Hanbal ayam ya panutul na si inayan. Kung na si uminian na miya pakamures yan so Ahmad bin Hanbal ko ide da 10 ragu. Masya Allah. Na daro mata man naging utak kay pamures sa inyan na ayam ya panutul. Nagila ko na dapin sa fajr, paman na dapin sa subuh. Na tupa kayaw so inaiyan sa mayaway parabu to na para ipkepe na ba para ipagbeda so Ahmad bin Hanbal pamakuan na andi tenggawa kuan orian yan napakambengala niya ko mga pipiya bengala iyan na idulugin sa masjid ubadigin nga ta masjid na mawatan naging uto walairan na derop mataman naging uto alalan na malibutang na mapen sa gito nasabab ko panaguntaman o inakwata iyan na ipendulugin sa masjid ay may panutul na isa sa Panginoon so giyong tuwa hijabian di na kepaya na balay na matas na sa Panginoon Muhammad bin Hanbal. Okay. Nawan namin sa butro lagi yung tuwa makukuring di yung tuwa terwa an-nisa masani'ur rijal. An-nisa masani'ur rijal lima masriya an-nisa masani'ur rijal. Okay, so mga bubay na dito kung mga kuwan mga mama. Okay. Nah gitu bu. Benda kita alih naging pakataten to na doktor. Aga pa kaya anda iteling ano insyaallah. Masyaallah. Miya kapiya gyang ko to titulan gyang ko to magister tano. Aw gyang ko to pitero ya nakatero mga ulama an-nisa masani'ur rijal. So kung so mga bae nasira ni dito ang kumanga dato at ito. So mga mamaap kedayuan. Na benar-benar nagyang ko to katero sabab sa ayad na kada-kada si ko kaya da iwan si ko mga ulama may makalala ulama na ayad dikiran dimbiyat na so mga bae lagit si ko karumairan anta ka si ko inairan si ko mga pagariran na bae so Imam Bukhari as kanya so imam sa hadith imam sa isa ko mga imam sa hadith na ayam imbiyaton na so inaiyan. Masyaallah. So Imam Shafi'i isas kaniyang kung mga imam sa fiqh katawan tanong so kapakalalang kapian na ayang mambuamim biyaton na so na iniba inaiyan
Na lagi do tumambua so isa ko mga fuqaha si isa Makkah aso Rabi'a. Aya isa igraron na Rabi'at ar-Ra'i. Rabi'at ar-Ra'i na aya mambua mimbiaton na suina iyan. Sumambu so Ibn Hajar al-Asqalani isas kaneman ko mga imam sa hadis agu kiada iwan na sumyurat sa giyang kaya ulumul hadis. Na ayam panamimbiaton mambu na so pagarin niya na bai. Na lagi do tumambu bapiaso Ibn Taymiyah nagyang kutwa Taymiyah na mininisba ko Ahmad Ibn Taymiyah. Agyang kutwa Taymiyah na siyo to pakasal na siyo to ibubetu ko inayan. Pamana so inayan no. Uway. Ininisba no to na mininisba po ko. Nainiba Ibn Taymiyah. Masyaallah. Ginano pa may kala agu kay importante o mga bae siko di ka pagintaw agu siko kadikam biyata ko mga dato. Na gusto mga wata na ayap na miya kalala sampol tano na sumanga ambiya. Sumanga ambiya so Isa alaihi salam na inimba wata da ama yan. Subuso Maryam. Na ayam mimbiyaton na so Maryam. So inayan. Lagi dito mambuha so Musa alaihi salam. Na isa ko kuha na ini ba? Mako Firaun. Na ayam mimbiyaton na so karo mau Firaun. Na orian yan man na minipato ko inayan. Sama no to na sumusa na si miya kalako inayan. Lagi dito mambuhay miya kalala. Example tano na sunso Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asi ko masa apaganay. Kya balawin niya na Nabi. Kaya to kawin niya sa kanya na mibalis kanya na Rasul na ayam miya kalala asumya loon. Agu ayam miya kalala asumyan dayron na sukaruman niya na so Khadijah tu bintu Khuwailid. Na upama ko pagiliatan no nagyang kutwa katirwa an-nisa umasani rijal. So mga bai nasira ni ditaong kung mga dato. Masyaallah. Na ginani miya kalala upama fakhr. Miya kalala bentugan si ko mga bai. Nagumiya kalala sira ni arga si ko di ka pagintaw sa giyang kaya dunia. Naguso ka di ka tenotanor o di ka pagintaw sa giyang kaya dunia. Uban panakisumpat o nagyang kaya magister tano sa giyang miyaloy tano na uban panakisumpat yan na ini bagay tano ng suswara. Pamaw pagilian nagyang o katiri doktor na kiyasanan no to. Uwi nagito doktor kaya giraw nga pamana kiapdangon si ko Khadijah. Bialing nagyang o to akarumaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso Khadijah radhiyallahu anha bintu Khuwailid. Khuwailid to na isa pendekek warwagunda. Pamaw pagilitan no gyang uta pagani kini kya turuni ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Quran ayat malumala kay paganay di niyang kalayman na so mialing sa walay na dinintiro ko Khadijah zammiluni tang biya ko nga pamana malak na isa kasabutro na sumama na inupan mapagapas si ko babay agyang uta babay na Imra Salihah. O di na magdamo no mama pa man na bara na magapason na kagdamian o pamagpason na pagapason sabab ko kabubaliw babaya pamana Imra Salihah o di na babaya dudu so panaguntaman dudu so pamana ugup si ko karmanian kadin pamako kumana so Nabi sallallahu alaihi wasallam na udah magdamian ko Khadijah ugup o di na sa sarigan nakalabo pinaros ko Khadijah kaya manaros ko mga ginawa niya na ibarat na sa sarigan natin na zaminuni gitun day sa pamana kekwarawagunaryo so Khadijah na masyaallah pamana mitatali ka puno to siko pamana kabubuli yung mga bubay sira ni dito yung siko mga mama dito sama no tari magister na aya siya butakan ro na aya isa tuos agong mga alama mga tuos sa subay na mapiyabay agu bilang atawa bay naigirab kesandayan udah to gitu isa siya butakan ro igira aya apa sa udah to na subay menagid sa mekarong si kuinayan anta kapagarin yan nabai anta kasi karumanian naupun ayan yan keepasan
nagupa ka pason na to soto sa subai na bai amiyang biyat sa mapia. Mabia. Baya imra salihah mapia bai nini ba pad ko mga baya salihah tigirat. Oh, why? Why? So roopan sama no to na ayap na isa ko sa butro na roob kailay sumapia ka pamilya. Why? Giraman no to miya to unsi ko isa ka walay agyong ko to bai asaliha mapia bai na suwalay na mapia ka tatanurian. So di ka pamilya na mapia kababangon yan. Why? Sabab sa sutiktan wag yung kuto katirwa so mga bayan na sirani ditaong ko mga mama ditaong ko walay ditaong ko di ka pamilya na so mga bayan na tito ko malay arga si ko agama tanwa agama Islam kasiran ni tito mala isa amyawid ko kapagama sabab sa so kapagama na di ka balis so mga mama malay panaguntaman udah siran taong mga bayan Why? Mabay. Mga babay. Why? Lang lagi no to. Why? Na masyaallah, miya piagi kuan ni ba. Minibigay nga tutulan. Ay naman ay barat naging utas so kuan Khadijah are. Why? So pamana so detaro kele no mga ulama. So Khadijah na bimathabatil wal zawja wal ukht li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berasi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tono to berarti kap malaw ni barat na so kagdemo no Nabi sallallahu alaihi wasallam na detaro bemay makadadarpa na so inayan. Saka pugupin yan nun. Udi na so babay niyan. Saka pugupin yan nun. Langon makuko Khadijah. Sama no to na so Khadijah na makay ibarat si iko Nabi sa ina iyan. Babay niyan. Karuman yan. Sab sa giyong utwa tantuwa. Pama nagyong utwa kiyagupin yang ko kuan Rasulullah. Na ba si buko pamana mga asya matatendu sunso kiyawi di Nabi sallallahu alaihi wasallam ko agama naron yan inugupa no Khadijah radhiyallahu anha tama sa amya panutulari doktora girawan na so isa ko mga karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na kesiban siran tano to girawan na tunay sa kaptul pinggit detarop pinggit pama kaya yung tamya pa sallam na lalayo na epkelu ini na so kwan Khadijah. Pangalangon na Khadijah. Kanat wa kanat. Wa gisi so Khadijah na kataya nugupa na yung bara-bara. Tama sa meter wa Aisha adap na tigye na piyak sibu sana kan abon yang kalawan so Khadijah. Ay sab na ko waro guna na so kam mamanose na girawan na pamana da makasam. Peso mga karumo Nabi sallallahu alaihi wasallam na kita kira nagi yung tuwa kuan winay magdamira na to na ay midden tanong sira na ipagawiran diretso. Ditaragi gitu siya kay sa taon na ya. Yung tuwa titul. So konso Aisha na di niya uni pagandisan. Skaniya kumbuyi. Miya pangaruma o Nabi sallallahu alaihi wasallam kumakaruma niya na skaniya na pamana kanguda na de miya pangarumon. Na naumad mo Fatima naman o mikirata ginawa na so katanya na suinay na Khadijah na miya pangarumaw Nabi na adna miya pangarumaw na unano Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Fatima naman o mikirata ginawa niya. Na ay mawupitero Fatima. Inismugin sa giyang oto akatero Aisha. Akatero Aisha sa mutigin ni karumaw Nabi. Pangarumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanguda na dap na miya pangarumaw mga liling Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ay inismugu Fatima sabi sa giyang oto mabuka pasangyan natigyan na sana natigyan nasuinakan na piyangarumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pagminya na inaya na so Khadijah na piyangarumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanguda na dami pangaruman na unano Khadijah. Na matagtanuban na ni kuan mga gitu kuan benda gitu buih kuan na to ba mababa kibger so madu madunda pergi suku madu mababa kibger mirano ndawan na tutulan si ko mga kuan ini ba niya nga una tano ke kuan tano sa guna
sa saya butaman kelubata cellphone namya penala na mata namis ulang unumin bantay sa giyang kaya video. Salam namis kano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.